gabi aduna ko'y istorya niyo guys sa ako ang pag eskwela og tisda guys. Sa sinugdan guys, ako ang ugangan nasakit kini og na-stroke. Unya, gusto ko nga mo eskwela og massage guys kay aron inigawa sa akong ugangang lalaki, ako ay mo massage. Ako ang mo tambal kibali niya ba, ako ay mo atiman kay tuwa pa man ni sa ospital. Mo na guys, nga usa ka adlaw ana nagrelibo man sila si Mister og bantay sa ilahang amahan. Kang Mister na nga turno pagbantay anang gabi una. Dili unta ako ang Mister mo adto sa maong ospital guys kay doon na siya gipamati. Murag ni andar yang piang ba, sakit yang piang. Lagi kay na-schedule naman nga ng gabiyon ang iyang bantay. Mao to nga niadto siya guys, siya gabantay. Pagpauli niya, pagkabuntag, nagluya na siya. Gihilantan o gitakigan. Mo na nga dito sa akong eskwelahan guys, nakamati ko daga amo ang trainers, niingon ang among maestro. Bulanong dako. Mano karon nga murag duna kay problema. Wa man ka mahimutang sa imong kagalingon, murag lahi ra jud ka kaysa ni aging mga adlaw. Mo tong gisultihan na siya guys nga ako laging bana dunay problema, gilantan, giubo. Mo na akong problema karon kay ako muna ga katibulaan. Wa ko sa mod sa ani sir. Mo tong niingon ang ako ang trainers nga ayaw kabalaka ana bulanong dako kay usa na karon sa ato ang hisgutan sa sitwasyon sa imong bana. Tuganan ta ka sekreto ana bulanong dako. Mo to guys, iya jud kong gisekreto hag ingon nga di jud ko mabalaka kay tambal ko no ana naara sa reflex. Ipahilam lang ko no ang lapalapas kong bana. Sulbad ko no ng problema. Motong gitudluan ko niya guys. Ani ra, ani. Sorry ha, buling akong kamote. Ani ani. Ani ko ga-replace ngadto sa ubos guys. Gi-reflex sa dahong bana kay rumawa ang iyahang ubo hilanat. Kay kuno ang akong bana dito sa hospital naanay gibati. So loya ang iyang immune system. Motong dali ra siya gitaptan og kagaw. Mauna nga motong sitwasyon na guys, tulura ka numero, tulura ka number ang gitudlo sa trainers na ho. Tulong gabiin akong pislit-pislit siya ang lapa-lapa guys. Naulian. Mo nang nakaingon jud ko nga maayo jud yung reflex. Tulura ka numero ha sa di amo ang eskwelahan magud to. Daghang kay numero 1 to 81 nga sakit. Tudlo niya na ho, tulura ka numero. Naulian ang bana. Murang di na ako kalimtan tong maong trainers guys, di na ako nganlan. Kaya dako jud kay katabang siya na ho. Sa amo ang kinaugalingon nga paningkamot, may jutay jud kong na hingkamahuan.
sa pag-eskwela na sa TISDA. Naatanan, reflex, massage, pagwapa sa aura, panguha og kubal, flower arrangement, pagwapa sa buhok, o tuog. Mo to guys, daghan kayo ang nakuha nako nga mga pagtulunan niadtong akong pag-eskwela. Mo to guys, akong pag-eskwela, nangandoy ko nga makatabang sa akong ugangan nga inigawas niya kay lagi stroke man, ako mo reflex. Pero wa pa ko ka-graduate guys, namatay na jud ang ako ang ugangan. So gibati na po ko kaluya guys kay ang gipahinungdan sa akong kakugi pag-eskwela massage namatay man. Murag naluya ko. Hindi na ko ganahan mubalik og eskwela. Kaya amo matong gilubong. Pero ako na lang giligo na hong kaugalingon kay basin og duna pay matabangan pa na ako umaabot. Na tinuod yun ni guys, daghan dyan manangkit na ako nga mga tabangonon. Nakatabang po ko nila ginagmay. Di lang kung yung dinagko ginagmay ra. Mo to guys, ang kaagi ni bulanong dako nga na luyo sa akong pagpaningkamot. Naabot po nako ang jutay na kong kahibalo kabahin sa massage. O guys, nining tak na sa kagabion, ako magpasalamat sa pagpaambit diha kaninyo sa akong kasinatian kabahin sa ako ang pag-eskwela sa TISDA. Bye bye guys. Bye bye.